Nagmalampuso na implementasyon sa writ of possession nga gi-issue sa korte sa Panabo City sa Davao del Norte aron i-take over ang distribution systems sa Nordeco sa Igacos ngadto sa DLPC. Adunay gipangtaod nga notice sa mga poste sa isla aron masayod ang taga Samal Island sa estado sa distribution sa kuryente nga dumalahon na sa Davao Light and Power Company. Gipasabot ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib, importante nga walay madihado sa desisyon sa korte hilabi na sa Supreme Court nga nagtubag lamang sa mulo sa katawhan nga bastante og epesyenteng supply sa kuryente. Gani lunod patay ang pakigbisog ni Hubahib alang sa katawhan sa probinsya batok sa siga palong nga supply sa kuryente kaniadto ug natural lang nga mahatag sab ngadto sa Nordeco og katawhan ang para sa ilaha karong DLPC na ang magserbisyo sa isla sa Samal. The Nordeco is not owned totally the asset because may mga asset nga owned by the consumer. One. And number two, may asset nga owned by the city government of Island Garden City, Samal, and for the mainland is owned by the city and municipality and province of Davao del Norte nga asset. So kini siya tanan pag magkaroon na pod og desisyon ang Supreme Court for the mainland, magkaroon ni tanan og asset evaluation para nga maklaro na to kung pilay kantidad sa asset sa Nordeco and kakinsa ni siya nga asset. Especially sa kining mga power bill deposit, nag-claim ang mga, especially ang mga dagkong negosyante, nag-claim sila sa power bill deposit. Kay dako ni siya. Ito millions. And kining mga transformer or mga line wire, poste. So kinanglan magkaroon gyud og proper evaluation. While nga ang Davao Light and Power Company mo take over and mo operate na nga legal sa area of franchise sa Nordeco. Sumala sa Davao Light and Power Company, walay gisulti ang korte nga parallel services sa Nordeco ug DLPC kung pareho magserbisyo ang duha ka distribution utilities sa isla. Ang giila lamang sa korte matud ni Engineer Eric Zar Tia, ang President o COO sa DLPC, ang just compensation ngadto sa konsumante o sa Nordeco. Ang first part is the writ of possession. So, gitagaan si Davao Light o authority to possess the asset. There's a second part. Mo ni siya ang determination of just compensation. So sa just compensation, tanawon sa court. So I cannot divulge the details, no? But basically, tanawon sa court kung unsa ni siya nga mga assets, pila ni siya nga assets, and then asa ni siya bayaran nga assets. Dito na siya ma-determine, no? Moto akong giingon nga kung nag-istorya lang unta ta, dali ra ni siya mahitabo kay makita na to ang libro sa ang asset list, kinsa gyud ang owner aning assets, si LGU ba, si customer ba, inana. But since wala taga-istorya, si court ang moingon sa ato nga sige, i-open niya ang libro, tanawon nato kung kinsa ang para sa kang kinsa. So dito na siya sir ma-determine ang just compensation kung where we kanang pay to whom we will pay. Mato ni Governor Hubahib, lauman ang ubos nga rate nga ipatuman sa DLPC ikumpara sa ginasingil nga rate sa Nordeco. We pick bigger. The low cost of charges, lower cost of charges, efficient services, and stable supply of electricity. So, mao na atong gi-expect sa pagsulod sa Davao Light and Power Company in the area of Island Garden City of Samal. Nanawagan sab karon sa Island Garden City of Samal Mayor Lemuel Reyes sa tanang residente sa isla nga bayaran ang bill sa kuryente nga gisingil sa Nordeco aron dili magka-problema pag abot sa panahon. Starting this day, sa Davao Light na ta magbayad kay para dili ta dili matagaan og confusion ang ato mga tao no kung asa gyud ang mobayad kay sukad giri na buntag alas 10 pa sir sukad giri na buntag alas 10 giri na buntag magbayad na ta sa Davao after 1 month nga makahatag sila og billing sa siyempre katong obligasyon na to sa Nordeco ayaw gito ninyo baliwala
bayaray gyud niya to kay lisod pud og mapailan mo kaso di mo bayad atong previous na mabiling nato. So ang katawan sa Samal nagmalipayon sa pagsulod sa Davao Light o manghinaot mi sa Davao Light nga ang mga problema mulo o tanan namong ipangandoy nga mohayag ang among isla nga ang kada poste namo mabutangan unta og suga aron walay ngit-ngit nga area sa mo ang isla. Alang sa mga opisyal sa Davao del Norte nga nakigbisog aron makabaton og epesyenteng supply sa kuryente, kadaugan sa katawhan ng ilang naangkon o gilauman nga maangkon sab sa ubang lugar sa Davao del Norte o sa Davao de Oro ang matagamtaman sa katawhan sa isla nga makaangkon og maayong supply sa kuryente. Pero sa gipagawas nga statement sa Northern Davao Electric Cooperative, giilan nila nga illegal ang writ of possession kay naapay pending nga motion for reconsideration ug ang tapok sa mga tao sa implementasyon sa writ of possession usa ka mando sa DLPC ug ang partisipasyon sa mga politiko kabahin sa ilang agenda sa maabot nga 2028 elections. Giawhag sab sa Nordeco ang publiko nga mag-alerto ug magpabilin sila nga lig-on luyo sa ilang giatubang nga hagit sa kasamtangang sitwasyon.